mga kalablab, welcome back to my life. So pasalamat ay kog ko sa Ginoo sa bagong adlaw nga iyang gihatag, no, nga nakamata pa ko. So na pa ko'y bagong adlaw. And pasalamat ko sa Ginoo no sa strength, sa good health, sa tanan, sa pag-provide sa mga needs sa akong family pod, and sa good health pod no. Thankful kay ko ana sa Ginoo. And karon no pasalamat ko sa Ginoo sa iyang mga pulong bitaw nga nagapahinumdom kanako. Nagiinom pa dito sa Proverbs 3:5. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. Like makaingon man tanong nga, murag kung sa ato apang kuan, sayon ra na isulti no nga trust in the Lord, sayon ra jud na siya isulta. Pero ana ra jud na nimo masakpan kung tinud-anay ka nga nagsalig sa Ginoo kung wa na kay gisaligan, no? Wa ka nagsalig sa imong pamilya, wa ka nagsalig sa imong uyab, wa ka nagsalig sa imong abilidad, wa ka nagsalig sa imong skills, sa imong kung unsay nasa imo sa mga resources nga nasa imuha. So diha na nimo masakpan nga tinud-anay ka nga nagsalig sa Ginoo, no? Kay means wala na kay gikuptan, no? Wala na kay gisandigan ba, no? Like ikaw na lang gyud ug ang Ginoo, no? So muna siya makaingon ka nga nagsalig ka, no? Tinud-anay sa Ginoo. So naa sad no ang mga Bible characters before kang like sila daw na kang Job, no? Giwa na ang tanan, gianam no blessing siya ato nga time, then anam-anam na gianam-anam og kuha ang mga blessing sa iya sa Ginoo. Pero grabe ang pagsalig gihapon sa Ginoo, no? Wala gihapon siya ning buhi, no, sa iyang pagsalig sa Ginoo, no? So ana sad ta dapat no nga dapat ang atong pagsalig diha lamang kang Jesus Christ, diha lamang sa Ginoo, no? Kay once nga ato ibutang atong pagsalig sa mga butang ning kalibutan, yayay jud ta, no? So muna no nindot jud kaayo nga kung unsa may nasa ato yes ato ipasalamat sa Ginoo, pero muna ang atong pagsalig nga ang ugma, ang sunod ugma diha bilang jud sa Ginoo, no? So muna no nga makaingon ta nga trust jud sa Ginoo. Ay jud pag trust sa imong kaugaling panghuna-huna, sa imong kaugalingong abilidad nga makainani ka. No, you can't tell. Dili ta maka-tell unsay mahitabo, di ba? So na may uban dihan dato kaayo, but then di ba? So dili ka kahit may makabaw kung napabaka ugma, di ba? So inana, so muna nga ang ato jung pagsalig, pagtuo diha lang jud nato ibutang ang Jesus Christ, ug wala na tay laing nga dapat saligan. No, dili atong kaugalingon, dili atong pamilya, dili atong uyab, kundi siya lamang. Mura to, love.